Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan, ug maayong adlaw sa pagpangandam. Ang atong hilisgutan karong Nobyembre 22, giuluhan og ang pagbubo sa espiritu. Ang atong teksto makita sa Buhat 1:8. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo, ug kamo mao niya ang akong mga saksi sa Jerusalem, ug sa tibuok Judea ug Samaria, ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Kapaglaom, ang Kristohanong Iglesia nagsugod sa paglungtad pinaagi sa pag-ampo alang sa balaang espiritu, sa iyang pagkamasuso nga walay personal nga presensya ni Kristo. Sa wala pa si Kristo mingkayab sa langit, siya nagtudlo sa iyang mga tinun-an sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa kalibutan. Sa pagtuman sa pulong sa ilang agalon, ang mga tinun-an namalik sa Jerusalem, ug sa sulod sa 10 ka adlaw, sila nag-ampo alang sa katumanan sa saad sa Dios. Kining 10 ka adlaw maay mga adlaw sa lalom nga pagsusi sa kasing-kasing. Ang mga tinun-an misalibay sa mga panagbahin diha kanila, ug nagkasuod sa Kristohanong panag-uban. Sa katapusan sa 10 ka adlaw, gituman sa Ginoo ang iyang saad, pinaagi sa usa ka talagsaon nga pagbubo sa iyang espiritu. Sa dihang sila tanan uban ang panagiusa sa usa ka dapit sa pag-ampo, ang gisaad nga panalangin miabot. Unsa may resulta sa pagbubo sa espiritu sa adlaw sa Pentecostes? Ang malipayong adlaw sa nabanhaw nga manluwas gidala ngadto sa kinatumyan nga mga utlanan sa kalibutan, ngadto sa mga utlanan sa kalibutan nga adunay nagapuyo. Ang mga kasing-kasing sa mga tinun-an napuno sa pagkamanggihatagon, pinakahalalom, ilabihan kahalayo nga nag-abot nga kini nagsugyot sa kanila sa pag-adto sa mga kinatumyan sa kalibutan. Pinaagi sa grasya ni Kristo ang mga tinun-an naghimo kung unsa sila. Ang sinsiro nga pagkamatinud-anon, mapainobsanon, ug matinghaon nga pag-ampo nagdala kanila ngadto sa suod nga pakig-uban kaniya. Sila uban nga naglingkod kaniya sa langit ng mga dapit. Ilang naamgo ang kadako sa ilang balayran kaniya. Pinaagi sa matinud-anon ug mapinadayunong pag-ampo, ilang nadawat ang gasa sa Espiritu Santo, ug sila nang lakaw inubanan sa kabugaton sa pagluwas sa mga kalang. Puno sa kadasig sa pagpalapad sa mga kadaogan sa krus. Mukubos ba ang atong pagkasinsero kaysa mga apostoles? Dili ba kita nga pinaagi sa buhi nga pagtuo mo angkon sa mga saad nga nagpalihok kanila ngadto sa kinahilabman sa ilang pagkatao sa pagtawag kang Ginoong Hesus alang sa katumanan sa iyang saad nga pangayo og kamo makadawat. Juan 16:24. Dili bang Espiritu sa Dios mo abot karon sa pagtubag sa matinunghaon nga makunayon nga pag-ampo ug mopuno sa mga tawo gahom? Kapaglaom, ang Kristohanong Iglesia mingsugod pinaagi sa pagpangamuyo og Espiritu Santo. Sa bago pa kini natukod ug human nagkayab si Kristo sa langit, apan siya sa iyang pag-adto sa langit, iyang gibilin ang bilidhong mando sa iyang mga tinun-an sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa kalibutan. Sa dihang human gibubo ang balaang espiritu kanila sa panahon sa Pentecostes, napuno sila og kaikag sa pagdala sa mensahe ngadto sa mga katawan. Sumsamas niini alam sa mga sumusunod ni Kristo, karon ang Dios nagatawag nga kita magabuhat og pagdala sa maayong balita sa katawan. Ang balang espiritu maoy magapuno sa iyang gasa kanato, ug kun ato kining pangayoon nga matinud-anon, ubos ang pagpaubos. Magampo kita. Diyos, ug may gugmaw namo nga man sa langit, kami naghangyo kanimo nga sama sa sinaunang mga apostoles, puna kami sa gasa sa imong Espiritu Santo, aron mamahimo kami nga imong matinud-anong mamumuo sa imong kaumhan. Hilabi na gayud sa pagdala sa maang balita sa kaluwasan sa katawhan nga anaa pa sa kangitngitan. Salamat nga dili mo kami pakyason sa among ginhangyo kanimo. Sa ngalan ni Hesus. Amen.